nasa ako ba niya? Oh, yes sir. Nga, ginanglan ko bisag kuan lang, bisag 20 or 50. Na kay bisag kuan diya. Gamay. Pangasolina lang nako. Bay. Pwede mo ngutan na? Unsa ka ni lugar diri? Lawaan. Awaan. Kuan mo good bay. Kanang nasa ako ba niya? Oh, yes sir. Nga, ginanglan ko bisag kuan lang, bisag 20 or 50. Na kay bisag kuan diya. Gamay. Pangasolina lang nako. Okay ra bay? Pasensya kaya kay taga Bohol mugod ko. Okay sir. Ha? Sir. Yes sir. Bay nya ra. Ngano imo kong gitagaan? Kaya may man ka. Okay ron ka. Kuan ba kanang ga-vlog ra bitaw ko gasi sa experiment ko. Oh. Ah. Ya tungod sa imong kabutan. Ano sir? Ayo. Napayatag niyo ha. Oh. Ha, balipay ba? Okay sir. Butan na nimo ba yun? Okay ra sir. Taga asa man ka? Jadi hara. Sa Niwal masura ron sa ko. Masura ra day ka day. So asa man imong mga pamilya? Na niyawan sir. Ngayon. So nagunsa man karon? Nagsura-sura ngitag basura. Ya, Merry Christmas oh. Dakuan ba ni sir? Ya imo na kay Salamat kayo sir. kay ga-vlog ra ko. Ha? Nakutan na lagi singani bay. Gerald. Gerald. Oh. Gerald, ipabila nimo pagkabutan na. Oh, yes. Asa nimo pamilya day? Okay. Saan? Niyawan. Diyan nimo makailak usad ko nimo bay Gerald. Asa nimo mga igsuon? Ah, yes sir. Nasa Niyawan sir. Pila mo ka man nagsuon? Kuan. 12. Ako na po. 12 ako mama So, papa. Gerald, deserve mo nga tagag pilas ko ha na. Salamat kayo sir ha. Vlogger ni ko ha. Amping permi amping ha. Sir. Ha, ang ta nga tagaan pa gracias Ginoo ha. Yes sir. Nya, pasalamat na permis Ginoo nya. Amping ha. Yes sir. Yes sir. Salamat Vlog. So, mato na kasi niyo ha. Ha? Butan na ni mo eh. Oo, gina sir. Kasama sa mga Niyawan. Butan na ni mo dito eh. Salamat kayo. Ari ko ha. Mabayral juga rada. Vlog, ari ko ha. Salamat kaya.